Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ikan sa BBS Basa-Basa BBN Production, my only live stream for life. Ang pinaka-init nga live streaming sa tibuok kalikuanan. Ang programa nga mapapa, aha ka talaga. Master Popey's Hot Seat Questions. Master Popey's Hot Seat Questions. Hot Seat Questions. Ready na ba mo mabasa? Sa singot. Kay init kaayo. Init kaayo. Ani ana ang pinaka-hot nga hunk nga walay car. Ang Luis Manzano ng CDO. Ang lalaking taas na tumoy. Ang master ng bayan, Master Popey. What's up mga migs? Sawas Ochon. Anyways mga migs, 8:16 na. Ato na ipasulod ang atong guest for tonight. Isa sa, kuha na siya, mga friends na ko na sa una pagid ni na friends kay mga multi-talented ba ya? Unmute sa sat. Yeah. Ano na? Asa? Nadunggan Ayan, ako. nadunggan na yun siya. Sana all. Tingog pa lang daan, oh. Hi! Hi! Sana all Bakit lagi kapakit kaya ka? na gan. Bakit kayo? Ganina Bitaw. kay murag demure pa. Gwapa kay kakaroon, sexy kay ka. Ano man, ang sa'yo problema. Wala lang. Yan ang man nagpa-sexy kay ka. kay- Dili kay init man jud kayo kay kulbaan ako. Oh my god. I love it. Kana mainitan ka, ganahan ko. Nagulat. So shout out lang ko sa ako ang mga kauban sa Shicks, no, si Ate Shania, si Katie, si Cindy, and si Sheena. So Sir Donnie Galigaw. Yan. Anta ma-proud ka sa kuha karon. Charang. Gibutang mong ni sa imong biodata nga My God, beauty napatid queen ko daw yun. ka. Oh my God. Dream board May artist na background ka and member sa Shicks. Pero ako sa dream board, mga bago lang ko nagsugod. And then, kanang dream board mga megsa, wala nakabalo. Ang dream board artist gani, partner na permis sa mga ABS-CBN nga mga events. And then, SK Federation Secretary as SK 2018 ka pa. Same. Kasi, Nakabalo ko nga entrepreneur daw ka. Unsay imong mga sell? yes, of course, Bijan. Bijan Skincare Solutions. Hi, Ma'am Jen. Kuya Bren. Hello. Actually, si Ma'am Jen, ako ra gyapon nang i-hot seat pohon. Pero bago pa man siya na hot seat sa Bawal Bugok Show, mga Ito, kailan hi mo? sa amo ang kuan. Sa Misamis Oriental na franchisee, si Ma'am Grace. And also sa ako mga kauban ng mga reseller in kuan, Misamis Oriental. Unsa man ang abay nga products? Baligya po na nimo? Yes, bago lang ko nag-start ani and nakita na ko na super effective. So it's a natural way of healing, so natay young living. So mga oils na siya. Kung kinsay gusto nga ma-oil bularyo sa mga health Wow. concerns, pwede kayo na siya. Unsa effect anak kay wala gyud ko inanaon ana. Kung heartbroken ka di, kuan mag-diffuse lang ka og pangkuan. Joke lang. Sana all. So para sa mga details sa mga produkto like Biogen, i-contact lang kanila. Feel free to message me. Kuan ilang i-search sa FB. Kuan, Biogen Skincare Tablon. Ay pagkamakanhan man ko, so dili na kumuha na diya kay nalaman ko ikaw. Biogen, thank you.
Thank you so much, Bijan. Nag-vlog naman ka, no? So, naka-YouTube channel. Yes, Sassy Sa CM. Bantay, wala pa ka nag-subscribe, ha? Wala pa yung nag-subscribe kayo sa FB akong naibawan. Subscribe na para daghan-daghan na ta. Daga na, sige, mag-subscribe na ko. Karon na dayon. Makaulat ka? Yan na lang. The-host po ka. Aside from vlogging, the-host po ka. Oo, usahay. Unsa man na sa mga unsa nga imbe? Usahay kay corporate event. Corporate events. Oo, So kung then, gusto niyo, kanarag ingana mga kagwapa nga informal. host, narada ni Sassy is the place to be. Hi. Unsa imong Facebook? Facebook, Sassy Still. Sassy M gyapon. O okay na kay pareha tanan. Murag nasundan Later na. storyahan na to ang imong kuan kaning mga talents ha. Before ta magsugod, I want you to raise your right hand. Oo. Okay. Kaya gani kinaka-video. And repeat after me. Okay. I state your name. Sassy Marteel. Solemnly swear Solemnly swear to answer to answer. Gakurog-kurog kami na ako na. all the questions, All the questions. especially the hot seat questions Especially the hot seat questions of Master Poppy. of Master Poppy. Honestly, Honestly, to the best of my ability. to the best of my ability. So Together help with me, that Dad. joke. So help me, Dad. Dad. Uy, ayok eh. Mabunalan ko sa umpapang eh. So help me, Mom. Friends na lang. Be Alright, friends mana ang to. ginanaw. Salamat kayo. Okay na, your votes are in. Wala na kang kawala. Okay, nag-promise na ka. Our first round, or the first base, called Simmer. Okay? Just say Ano stop. kung stop? Ah, Stop. hala. Okay. Kani siya nga mga questions, mga personal questions lang ni para makita na mo imong views in life and relationships. Okay, My kung God. pagkaon ka, unsa ka og ngano? Tamis na mangga. Ha? Tamis nga mangga. Agay. Nga naman. Ulis. Nabi, aslom. Kung tanawon manggod ko kay arte ko, pero if you know me well, sweet Mm. gid ko nga pagkatao. Kuan clingy. Clingy. Da Wow. Murag type na ako ng mga ingana. Lambing. sorry, Ingana gid ko ka? appears of the Eh, Yeah. basin kita na meant ani. stop. Wala. Kadua pa niya. Unsay pinakadako nga sakripisyo nimo sa gugma? Hoy! Happy birthday! Salamat, Chappy. Shopee, pipi, baby. Agoy. So, My God, suda kay may ani. good, may good. Ang sinunanaon mi. My Dagan God. mo kong sakripisyo. Di pa magyapon enough. Ayay, pero unsa? Puro ang oras. Na? Oras. Nga naman, no? Oo. I-prove daw. Di, once man jud na ako in a relationship kay bahala pag unsa ko ka busy ana. Tagaan pangitaan gid na ko lang time. Bahala pag whole day. Oh. Bahala pag whole day. Set aside. Quality time, good job na ako. I Oh, will also do set that. aside. Kabalo ka, pinaka-hard ba na nga i-sacrifice ang time kay time is gold. Oo. Dagan pag tag priorities in life pero magpasalamat sila kay tagaan sila og time. Oh, grabe na good. Woo! Salamat, Chappy. Stop. Kita lang ka og word diya nga bawal na kuno din ka. Unsay makapasexy sa usa ka
kanang crush nimo or lalaki? Kanang unsaon niya pag mag-socialize Diskarte. other people. Socialize. Okay. Oo. Ako, mahilig man ko mo social. Pero akong bulsa dili social. Okay ra na. Mo-socialize lang ko, Mudato guys. rata ka na, Eugene. Yes. Uban tama dato ta, ha? Gani. Together. Gani. Bitaw. So, ang ako kay usahay bangka istorya kay walay bangka kwata. Oh. Di para dili boring. Oo. Ganang kagingana nga lalaki? Oh. Actually. Kanang dali Yes, mo si- kasabay. Nanatay blessing ni Bernie Bitok-Bitok, oh. Bagay mo, Erp. Kinsay mas maayo sa relasyon or sa partner? Kanang dancer nga partner, singer nga partner, musician, or kanang atleta? Pwede ka magdugang. Musician akong gusto. Nga naman. Kana ay dili siya ingon nga musician pero kanang kabalo siya mo play og Oo. instrument. Actually, kabulo mo Eh, ko guitar, kabulo ko go. Pero dili kay Balikan na kumain, lang nila kanang yung kabalo lang. Hindi ka dancer? Okay ra. Okay, ganun. Okay ra ko. Okay ra ka? Okay ra kay para dili ako ang musayaw sa iya siya. Ang Okay. So, unsay usa ka secret sa imong friend nga shock kay ka? kuan. Inana gihapon sa gender nga inana tumboy man day siya. So meaning nanguyab din sa imo? Wala oy. Aw. Kanang di nakabalo lang ko na nakauyab siya og same sex. Oh. Same gender. So maning sex eh. Hoy. Unsa man ako eh. I-English na lang ako para dili kayo bastos. Are you a good kisser? Ay, kisser. Kisser. Kaya naka-brace man ka, so, are you a good kisser? Siguro. Na. Ah! Pwede safe. Pwede Pero, pa-sample. wala. So doon na lang kung magpa-sample ha, kanang wala makakita. Na akong Walang- friend pwede. Bawa? Pwede, sige. Ingon sa nako kung nakapasar ba ka sa iya. Easy. Palihog kong ingon ha kung makapasar gad. Magpa-update TV mo din. daw. Hindi ka hinay Unsay na mga kung tingog kung pamaagi nakakulbahan ako. para mas muinit ang relasyon? Namoy time nga mag-deep talks. Talks? Deep talks. Mga deep nga talk? Ipaagi mo gina sa storya. Listen sa kina direction na. Deep talk. Kanang po kanugan ang atan deep talk. Talks. Kanang Kailangan magana. mo mag-storyahan. Wow! At TikTok mo na. Deep mag-storya para storyahan, communicate well. Tama. Karang pagbuhan ng makasabay na kung may ana nga mga storya kanang stories about life, di ba? About mga Gani problema. kanang murag Lagi. na ubang tao nga di ganan ina na ba kay OA ra para sa ila pero actually it helps sa relationship na Tino. mas mo grow. Ganahan po gana. Charot. Okay, Ito kaya na natang chemistry. gibuhat karon deep talk. Deep talk mo na eh. Unsay something nga sumo na para sa imo. Kanang sayop nga ginautro for me. Ay ginautro. Unsay nga mga sayop nga pinaka-hate nimo? Like ka lang sa mga lalaki na makikipag-flirt sa lain babae. Ah, Dapat kung okay. naiiyak,
Tapos na. If ever, ikaw akong uyab, so DJ man ko, tapos na ako yung mga ingani nga mga programa, so bawal. Ay, dili man. Makita man good na sa conversation. Pero kung... Dobi, ingani lugar. Dobi, kung gina-delete ni mo yung conversation. Okay, conversation sa FB. FB or something. Tama. Kung nakakay gitago, medyo, ingana, gina-delete, ginakuan niya, masapunda yun. Kaya para lugar, masako ang uyab. Dili. Para dili ta guilty mga guys. Dili na lang buhaton. Diba? Lagi. Yan. So, idol mo ginako si Brother Bernie. Para walang labad sa ulo, dili na mag-chicks. Kung chicks naman gali ang uyab. Oo, tama. Tingnan. Nasawa ang uyab. And of course, siyempre kita mga lalaki, mutanaw man kita. Naigwapa, ana, pero dili to the okay na extent mutanaw, na pero imo nang kuanon. imong, Dili na to the extent na imuhan na yung i-reach out. More Oo, lahi tama. na. Gusto na ko mag-second round joke. ako po, Stop. second round na tabi. Unsa imong gibuhat adtong nasapon nimo imong partner nga nag-cheat? Ay, shit. Oh. Muna iyang grupo, shakes. Oh. Nakasapon na day ka? Verbal lang. Gina-confront ko sa mismo gibuhatan o something. Okay. Pero sa akto mismo nasapno nimo unsay imong buhaton? Ihatod siya. Ang laki niya ang Dili, bahay eh. lugar. Ang bae, ihatod gyapon. Joke. Ala. Sama kayong lahat. Ala. Pang drama man gito sa teleserye, oh. Sige. Acting daw tabi. So for example, ako lugar. Tapos nakoy kaagbay din niabot din ka. Wow. Ang atong tinawagan kay Kon, honey. Yak! Kuan na lang, babe. Ay, na-remember. Pwede si Kaka. Kuan na lang nga sweetheart. So, gusto man ka Pwede heart na lang. Heart, Roy. heart, gusto man heart. Gusto man heart. I love you. Yan, niabot din ka. Ay, mauna din na imong bago karon. Yay. Tanaw lang. Ha? Heart. Ay, oo. Heart ka lang. Ako naman yung igagaw. Dabre, gagaw nga mag-agbay-agbay. Oo. Close kami sa Oo, mga si mong cousins. Oo, Sige, yung anak, ha? mata baguban mong duwa. Oo. Walk out din ka. My God! Kasi man-discover ka, nagtanaw ra ba sa ato si Kuan, Big Brother. Hi, Big Brother. Shutdown din kayo? Medyo mo-walk out din ka, imo siya i-confront, and then, that's it. Then ihatag na din ako siya. Ano? Okay. Gwapa ka diya, di ba? Kaya if you, murag Elena Darna ba? Hey, guy. Huwag kay salig sa mong kaugalingon. Mabulagan ka, anak. Da. Gwapa ka. I just love guwapa ko. Oo, diba? Babae na pinod. Di ba, idol ka na si Ellen Adarna kay Strong, independent na siya woman, substance. guy. Ba? Dili lang Dagit siya gwapa, dili lang siya kuan kanang influencer gyud sa kanang pananina, fashion, appeal ang attitude, appeal ang view sa Lagi. life. Di gid siya maulaw mag-view. Unsa na maghatag sa iyong opinion. Na chemistry from Jam Bantige. How to be you po. Una-una nga na naka-idol kay sa imo. Tapos mo na ang pangutanan niya. Miss Sassy, how to be you po. Ako, anak, emotional na din kayo. Ako,
kanang ako mag-good kay example sad ko karon na moment tapos pagkaugma kay okay na din smile na din balik kanang murag inana ko ka positive in life nga murag life must go on, you should be live your life to the fullest. Sana Grabe, tapos babe. whatever nga opportunity nga moabot sa imo nga kabalo ka nga makaayo sa imo nga grab it. Grab Grab it. ginani. Dili over kay grab. Grab. Alright. Grab ba ka naman? Pero tanan bitaw yung gistorya kay agree ko. Nyan dagan kay ga-agree actually. Sana all. Labi na karon sa COVID nga time naglisod na type frontliner, ikaw frontliner magyapon ka sa inyong barangay Tablon kay napuno na og negative ang kalibutan, mga news, mga problema sa balay, relasyon. Diba? So, kailangan pero bitaw Master Poppy kanang i-flex man pud nako mong mga kanang barangay health emergency response team kay bisag sa kabisi nila kay inaagi pon sila time to kanang murag relax bitaw ilang self like na sila ginahimo every week na sila theme kanang muna ilang suoton bitaw kay para pod nga murag na sila murag kanang iwas laay ba nga murag naay kalingawan, naay something to look forward to. Naay gina-look diba? forward ba each week despite sa kabisi. So, proud ko kay ko sa ilaha kay kanang na sila inanang initiative. So, nice kaayo. Yeah. Congratulations sa inyo. Mga barangay council and Be Heard sa among barangay. Tama. Oo. I-commend na po mo tanan diha sa barangay Tablon kay I'm sure dagang kay nakapansin sa inyo mga effort, dili lang kay tungod gina-post ninyo sa social media pero tungod kay dagan kay mo natabangan, dagan nagpasalamat and ikaw pa gyud ang nag-lead ana, di ba? Dili, especially sa among kapitan, syempre. And sa the rest of barangay council. Ikaw mo ginag-lead, di ba? And also, sa kong SK Council, nagpasalamat ko kay kung wala ilang suporta, wala gapon kayo nahimo. Tinod. And gitrust man gyud ka diha, syempre. Despite sa imong honorable nga respected kayo ang imong kuan ngalan, game gyapon kay ka nga magsalo-salo sa amo, di ba? Salamat kay tanandaan. Okay, so mura to. Bye-bye. Okay na di ako mga tubag. Okay, leave. Pero first base pa lang to. So unsa day first base para sa imo sa relasyon? Wala. No touching. No touching basta una. Istoryahan sa nato ni imong kuan mga endeavors in life. Speaking of endeavors in life, pila na kay imong na boyfriend sukad-sukad? Ha? Pila? Tulo po Ang mga babae bitaw kay conservative kay maingon kung pila kabuk ilang nauyab, no? As much as possible bitaw, isa duha tulo. Tinood, tulo ra bitaw gid. Tinood. Oo. Pero ang lalaki kay pasubraan gyud bisag duha ra kabuk kay imo lima. Dil 100 na ilang actually. Wala labot sa gilimod. Ay, grabe sige ka maka-judge ba? So karon single ka? Ha? Ha? Oo. Oh. Yay! Ay, single siya mga migs. Palakpakan. Thank you, Shopee! Okay. So, pwede na din natin istoryahan imong past. Una, Dili na? Muganing kuan. Ikaw, storya na tayong past, be. Oo. Pas-pas lang. Naman sa mata si Kakay, babe. Hi, Kakay, babe, kung nantanaw ka. Nanonood ka man ngayon. Oh, friends with me. Hello, and Sir then, Will. Kamo, friends ra ba mo? Oo. Sa imong past? Ha? Hala. Bastin. So, willing ka mag-accept mag-suitors
Love can wait. Sa panahon karon bisag unsa pa nakagilok, unsa pa nakakatol. Mas maayo gyud nga i-prioritize sa ang imong health and then pagtabang sa ubangan ubang tao. Pag umag-pandemic, hala, habwa. Let our heart rest sa muna. Mag-rest sa ang heart para murag quarantine pod. Para pag moabot na tong para gyud sa imuha. Pana. Tuloy-tuloy na gyud. Yan, palakpak. Salamat sa imong words of wisdom. Tumara to. Bye! Bye! Ang napulo ka second base drilling round. Ala. Katawa ka. Dili, ang life manggon karon speaking of pandemic, naay mga nag-LDR karon kay naay mga checkpoint, naay mga quarantine. So naay nag-LDR karon, so medyo apektado ilang sex life. Siyempre, mga minyo o sa mga mag-uyab nga mahilig. Nagkatawa kay ka. Wala. Okay, so unsa imong advice para nila? Ano lang sa muskuan. Sa website. Okay. You know, it's better nga magkuan lang sa mag-research and extension services. Lagi. Tinood. Mo na magyan natong Very good madali-dali. advice. Unsa man ni applicable ka po ni sa mga kuan single? Oo, oy. Pwede Oh. pa na nila idamgo-damgo. Single ka, di ba? So applicable ni sa imo. Wala man. Yeah. Wala dai. Basin. Okay. Basin no. Dili. Kuan lang sa ta kanang kuan. Kana lagong na ay mga movies nga na mga Okay, kiss ganun, gamay. Kana. At least. Pa-demure style ba? Tinad. The movies po ko. Let's movie together. Netflix We like and to move chill. Wala sa ta. Mag-zoom ta tas movie together. Love it. Later, Tana. later ha. After ani. Sakay ka ni ba? Ikaw ang magpaboto una or siyasa? Ito man And why? Ikaw. Ito man yung pilihan. Siyempre, pauna tagib ka. Ikaw na nga. Ipauna din ako ang partner. Ipaningot na kumaingan. Pauna maging ang babae kay kumutabok ba, mo man atong istoryaan. Pero ikaw na dayan. Ako na din magpaboto kay mas dako man ang akong ipaboto. Salamat, Shopee. Ana si Bernie Bitok-Bitok, gikilig lagi may nilingling ninyo Arp. Love it! Master Poppy, regards ko sa imong kachika kay guwapa from John Eve Examinada. Di ko Charot. Hello. Di ko magpa-regards. Big deal ba gyud kung luag na or huot pa ang blank? Kuan ba? Dili man. Dili Minsan magmata. na ako. Dili man. Dili kay if you love the person kung unsa pa na siya, yung dawaton. Kaya sa unta man ano magid siya. Dawaton ako eh. Bisag kung siya ihatag dawatan, ihatag gani. Unsay style nimo kung ikaw manguwit? Kasabot pasabot ani. Kanang manguwit. Kasabot. Oo. Kung nakay gusto i-approach nga tao, syempre manguhit. Oo. Dapat Gusto gud dagi mo guys tanan. kuhiton. Labi na nagkabisi-bisi ang world. Ay. Dada kay matcha. Dada kay manguhit. Oh my God! Labi nakay gusto i-approach kay gimingaw na kay kasaya. Dimingaw ra ba ka, di ba? Dimingaw ka? Okay ra ko diri nga part. Okay ra.
So, gapangwit gyud ka asay. Lagi kong naituyo sa mga tao, kumiton yun. Sa relasyon. Siyempre, approach ka din yung partner kay kung di mo pansin ng partner, di bulagan ka gid ana. Tama. Very well said. Candidate number 2. Number 4. Nganong okay gihapon ang mabitin? Para na kay look forward. Ilok. I-look. Napakumanan ko. So parang excited pagyapon sa next. Para excited, Okay. para di ka pulihan. Dingawasan ko. Lingawan talaga ka. Kabalakain ang sa manggaing. Kaya, Mas gusto ba nimo tong dali ra mahuman o dapat padugay-dugayan gyud? dapat pa-trail eh. Mabega po na sa mga salida na pa trailer ay ka magsugod. Dapat mangyod nga para mahimo kang strong, dapat mangyod nga nakayagian unang mga journey challenges Para eh, mas strong. Oh my God. pinaka the best teacher biya kay experience it. Mga ups and down and bumpy roads. Up and down. Oh my goodness. Lain akong kaka-imagine. Kana yung inyong expectation mga lalaki ba ubus-ubusisan na. Oo, Ano nagabalos. kayo mag-imagine? Sobrang na kayo mag-imagine. Kaya dapat yun na ay double meaning tanan. Napong na inong ka, Master Pop. Lagida. Mga dagkong tiyan. Ilang mo ka sa kuha kay dako-dako na rabon akong tiyan. Sige, unsa man Joke nga lang dako kay tiyan nga para kang Bernie, ana? Dili, dako kay gugma para nimo. Oh! Ay, karon magud nga panahon kay ang mga murag ang babae na magud murag kuan sunod-sunuran. So, dapat kita po nilang lalaki nga kuan kanang dako sa gugma sa ila kay para pud ma-feel pud nila sa mga babae. Yeah. Okay. Sa mga dako- babae nga kulang og pagmahal. Yeah. We need to So, have binuang ra tong dakog tiyan. basin. Kay mo Dili ta ta to. mag-expect og dili ta mag-expect og kuan eh og kanang high grade. High grade. Okay. Tama. Sige lang mog abs, murag gyapon magpiyong ra gyapon, di ba? Di ba, Art? Oo. Murag gyapon iyo pang suga. Mo gani, di ka pun Gyapon. makita. Dapat Mata ray taas og galagat. dila. Wala na kuan. Ang tiyan pagid kay bouncy, di ba? My boyfriend ka pa or my girlfriend ka pa. Oo, dayan nana kay sofa May na unan pagyud pa. kay kuan bed. Napaka Santa Claus pagka Christmas. Grabe kay nga. Ako. Oh, Santa Claus are asay mas nice. Mahapunan mo or mabuntagan? Nabuntagan syempre. Grabe giday. Muna pananghiday overnight mi ma. Dili man sama ra na sa life nga Oh. kuan. There's a rainbow always after the rain kung naay kangit-ngit na kahayag. There's a rainbow kanta man gid no. Nike, sa to kung Nike kangit-ngit. Naay kahayag. Ayay. Mura na Naay nag-life ba nga kung giagi ka sa mga darkest moments of your life, dapat imong i-look forward. Sabi pa ni Catriona Gray, look at that silver lining. Or, Sus, grabe dagan kaayo mga quotes oy, di na mi ka listaan eh. Quotable quotes kay ni si Sassy Just Lord. Now, pero mas ganahan mo kagpalong ang suga, no? ha? Ha? Sabi kong mutubag, hapit na. Unsay imong pilion sa duha? Dulaan ka or ikaw mo dula niya? Dulaan na lang ko.
Dili man jud master. Ani man good na. Ana man gid na. Bahalag ikaw na lang pasakitan basta kay nagtarong ka sa imong kinabuhi. Nagtarong ka sa mga imong buhat sa playboy. iya. Mahilig magdula, di ba, ang mga playboy? Ayaw ginag sila Dapat. ko na. Dili nimo sila awaton. May pag ikaw na lang ang gansi, mo rin pasabot. Okay. Balag sila na ang manakit nimo. Right. Inanagid ko ang pagkatao kay. Apil sabi? Asa, laparohon ta ka? Pare-pareho tao views in life. Tinod yun. Dili na siya chara. Tinod. Sakto nga mas maayo pa nga gansi ka. Ang uban mong gud moingon, di ba, sas ningon sila nga, lo, di pwede. Di pwede nga Di ko inganaon ko. pagansi. Di ko Di ka pagansi. pagkuha na ba eh. Sako. Ano na, di ba? Pero, mo magyapon nag-teach sa Bible nga kung Kung malaparohan labayon ka sa... kag bato, Oo, labayan ni mugpan. Oo, nya kung laparoon ka sa aping, ihatag ng pikas nga aping para matughan siya. Iyan ang tong konsensya, dili imo. Di ba? Ano din. Kaya mas i-bless man ka more. Sige, ay kabala ka, dili tagadulaan. Panahon pa. Natanawang tao, oh my God, masulay ko, no? Ikaw mo hanggat or siya? Siyempre siya. Siyempre siya, I can wait. magunagid. Boys first, Bea. So, Labi saan na niya pagkabalo? What if insensitive siya? Lisod kayo kung ikaw manguyab. Murag dalagang Pilipina. Di ba? Dapat Tama. paunahon yun. So, dili gyud ka mo ingon, bisag gusto na gyud ka kuan. Dili magod ka ingon sa kung lulo kay dili daw ka magkuan. Dili dapat ka Dili gyud. di dapat nimo ihatag imong ang all. Dili mo ihatag imong all. Kanta gyapon to. Dapat gyud maghulat ka. I give my all. Greatest love of all. Big mo. Oh, beauty queen gyud ay. Speaking of beauty queen, last nimo nga kuan crown. Last crowns. Pwede din yung sa Kamigin to. Sa Kamigin, and then sa pa. Sa Miss Tablon, syempre. 2017, Miss 2017. Tablon. Ayun, Miss CDO 2017. Unsa kay ka sa Miss CDO? Wala, tao-tao sa umayan. Sige na ba? Mo, lagi na. Lagi, Gina-represent ako ang barangay Tablon na lang. Oo. Nag-represent siya sa Official Barangay candidate. Tablon sa Miss CDO. Silka? Silka. Miss Silka 2015. So, nasubay dito sa imo ha, sa una pagod mo. Charot! Stalker! Char lang. Hindi ko stalker eh. Gamay Saka lang. single ka. Mura na importante. Alright, so dili na ta sa third base kay gusto na ako nga magbasa-basa na gid na ang imong ilok. Nagbasa na gid. Nitulo na Basa na gani. gid. Oh my God, natulo na mga kapamilya! Kanta sabi. Pwede akong trapuan? Okay ra ko. Okay ra. All by myself. Kay Ay! quarantine. Lord. Nag-share na ba mo? Ay, paki-share ha. Halat ka. Mo na gid ni. Unsa man na? Kung makaas ka ni Master Poppy og anything na question nga sexual, unsa kini? Ako mo answer. All you have to do is ask me. Let's go. Saan sa nini mo? Ika na yung mga hot seat. Bala na. Mo may nada. Kani. Kung paguniton ka og something sa body part. Unsa mo gusto mo guniton? Gisingot. Ako na din mag-host aning kwan show day mga guys. Kung paguniton ko. Karon na dayon. Frederick.
Yan maglangan-langan pa man, ug mawala na. Taas na ba na akong kamot, oh? Ay, maputol man. Maputol. Hindi rin tama, no? Be, kung paguniton ko, ang akong guniton is, diretso na. Diretso na sa Kitan. pinakataliwala. Sample, may lugar siya. Gunitin na dayon. O, kanang i-challenge bitaw gyud ko. Kini! Doing it. Na. Di na din siya makastorya. I'm sure. Di ba? Oh, kanay ka, unsa pa? Next question, please. Wala naman eh. Gahimuon ba na nimo nga ikaw lang usa? Kung wala na kay choice, Okay. oo, dapat, di ba, example, kung biyaan ka sa usa ka butang, like na may project, tapos kung biyaan ka, unya, kailangan ni mong ipasa ni nga subject, dapat, tama. imo na lang ipadayon. Tama, gid na. Hindi na ipadayon. Dayon. Nya mo dool lang ko, kung kita na ko, kung saan gibuhat diya? Okay. Padayon. Ganyan, Pero basta mubalik lang ko. Mingon din ko. You need help? No, thank you. Gusto na niya mahuman, gadali. Nga nung lami gihapon ang hinahinayon. Para sure. Mo ba yan na? Sure sa? Sure kasi mong kuan, si mong success. Success. Di ba Para kay makabot. dili kanang kuan ba Rome did not build on one day. So dapat step by step. Unsay imong gusto Mamma idugang? mia. Unsay imong Sound gusto effects. idugang? Sound effects. Hala oy, guwapa kaayo akong Amega, oy, blooming kaayo, taronga og tubag kay aron daghan maglaway. Grabe sikat, oh. My God. Sige, so unsay imong gusto idugang? Soundtracks. Soundtrack. My God. Kung happy ka, yung soundtrack. And then kung madunggan na nimo ni nga soundtrack, Boom. you know what I mean. Boom. Wala na. Kinsa tong dakog chance nga gusto nimo makauban matulog. Kinsa to? Ang earring. Ang ikay. Kung makapananghid na ko sa kung mamang na mag-overnight, mabanggit na ka. You should be thankful. Di ba? You should be thankful nga, kuan, nag-overnight gid ko para sa inyo. Ako? Dili siya. So ako day ang pinakarakog chance nga gusto gid nimo makauban matulog. Dili eh. Akong self. While waiting for the love of my life. Sana all masad. So man. Sumunod. So man ay. Give Ha? chance to others, eh. Give chance Lagi. to others. Sige, ano na lang. Kung naa sila sa imong atubangan, unsay imong ipabuhat nila?
To cheer me up. Ah. So magdalag pom-poms. No. It's okay. Why so? Dapat man yun na i-cheer ka kay para mas you do more. Tama. Ganahan sad ka ba? Pag human pa, gihangak pa ko, mayon pagigong, what pa dear? Ano? Ang sa tong single diha, ha? Palihog ko, contact me. From head to From head to toe na, pwede pa ako yung musabon ninyo. Unsay pinaka note nimong nabuhat gamit ang social media? ako noting nga nabuhat. Hmm. Siguro nag-post ko og kuan. Nag-post ra ko og sexy shoot. Unsa man to, nagbikini? Oh. Naman sa unsay- share. So, unsay color? Ha? Unsay color kay tanaw na mo? I like colorless. Oh my god. Transparent mga igala. Ano sa Instagram nimo? Actually, na also. Joke. Tanawa lang ninyo siya si M. Yan na nato makita ang katag. Mo na gini. Unsay pinaka the best time of the day nga mag-enjoy ka buhaton na. Nakainom tubig. Init tayo kay mga igala. Favorite Best nimo na time. day. Day. Weekends. Dili. Time of the day. Ha? Sa weekend. Kabalo namin nga weekends, pero unsa nga time sa weekend? Ha? Mga G's. Alas 10 sa Alas G's sa day 6 a.m. 6 a.m.? Unsa? 6 a.m. 10 p.m. to 6 a.m. Oh. So, kuan gyud ay kaning magpa-overnight. Dili, uy. Mahilig yun ni overnight. Oh my God, just ka Lord. Very good. Basta na lang iloksin. Nana ka sa pinakalas, niya mo pas na inong ka. Diba, kay na naman to dun eh. Diba? Ayo, bago na eh. Tubagon, wow! Ang galing. So, kanusa ang pinakalas nimo? Kung karon buhaton karon. Amo. Kamay na lang yung Master Poppy nga. Kung dili di kung buhaton din mo ugma karon di ay why start now? Pero bang gyapon kay layo umanta. Di sa totoo, kano sa Then last month, yeah. last month? Ano to? That's it. I like it. Nasa nadumduman. Oh my goodness. Kinsa ka niyang nadumduman. Unsay funniest experience nimo? Nakahihi ko. Oh my God! Igna kung baka kon kinsay wala ni Aki nga nagdamgo ka nga nangi ka sa CR niya. Kuan, nangi ka sa CR niya pag mata nimo nakahigid ay kagamay.
Excited pa naman ako. Oh, butaw na. Nga, kabalo siya mangihi. Honestly, ganahan po ko sa mga babae nga gapangihi sa bed. Sobrang og tubig kagabi eh. Oo. Kaya akong experience lang, mas happy ang babae kung makaihi siya sa bed. Rock and roll. Di ba, Sas? Wow. Wow. So, wow mga kapamilya, mga main. Porta mag-home run. Wildfire question. Ato sa ning dalikyatan, imo mga social media. Yes, Sassy M. Just search Sassy M. Please Unsay subscribe and follow. Unsay mga gina-post nimo dito? Usually, singing. Mga Singing singing dahil- cover. Like live events. Mhm. Tapos, travel. SK activities. Ayan. Kung magka-boyfriend na ka, i-post ba ko nimo? Kung wala itago ko, o kung proud Oo. ka sa mga girlfriend, i-post niya. Kano sa ta mag-collab? Onya dayon? Di mo ko dakpon sa kuan Corpio. May mga vegan products, so please like page Sassy M, then also Vugen Skincare Tablon. So nadira ang atong products sa Vugen, and then got Dreamboard Artist as well. Ito mailan yung Hawaiian artist na multi-talented gapon. So dari sa CDO. Tama. Kato sa mga gusto nga magkuan, murag natural way of mga healthy something na dili lang kay toxic. So I can share to you my members account para mas makasave. So help Ay, na may lang discount. na. So wala na patong-patong, so kuan lang. Pasabay. Lain man akong imagine basta patong-patong. Mahilig ko mo patong. God bless sa imong mga business o mga endeavors in life o sa imong gusto nga goal. Pila ka bok questions nila ang pwede nimong answeran? Turoy. Or duha. Katong outdoor. Outdoor. Okay. So have you tried it outdoor? No. No. Okay. Gitubag na niya. Wala na mo reklamo dyan. Gitubag niya. Okay, di man ta mga iro ug iri. Okay. Mga baboy, maganda. Katong wildest gusto buhatan sa bed. Okay. Unsa man? Mo tumbling. Grabe ah. Wild you guys ni Stananday. Hindi lang ako ma-imagine kung unsa mo tumbling si Sassy. Pero at least safe ka in bed kay kutsyon. Tama? Pero ayuha lang pod nga pag tumbling nimo, maayo pagkalanding. Kanang, mama. Oh, magaingon yung ringless mama. Ready na! Dili ka maka-answer sa insakto na kay consequence. So ang imong consequence pinaka sexy nga favorite vowel. Ang imong voice maging ang imong asset. Go. Go na lang. Go na lang. Ang kang Arnold Schwarzenegger kay dako. Kang Donald Trump gamay. Pero walay ingon ani si Madonna. Unsa kini? Your timer starts
Now. Isip-isip mo na. Sama na. Lagi mo na kung nagkawa ko. Guys, please help. I need help. Pwede naman ako gamitan akong pass. Wala, dili na. Kumana to ganina. Come on. Ready na ako daan. Wala ginita ba mo? Time is up. Na yung mga nagingon, muscle, ugat, notch, may barbar. Answer. So pareha yung mong answer kay Kat? Oh. Ginsan niyo pagka-sure nga gamay kang Trump. Kaya ingon biya sila basta dakog muscle kay gamay ang kwan. Notch. Notch na notch. Okay. Not. Grabe siya. May barbar siya. Grabe. Amiga, gitay mo. Amiga, gitay mo ni Kat. Okay, the correct answer is apelyido. Ang kang Arnold Schwarzenegger, dako. Ang Donald Trump, gamay. Pero walay ingon ani si Madonna. Unsa apelyido ni Madonna? Oh. San sa amin ni Ron? Padayon nun. Padayanan. Here we go. Atong atagan og background music mga pamilya. Ready? Sige, ready? Acapella lang sa kay para klaro. Wait lang. One time running. So make sure nga satisfied me. Okay. Para mahuman na dahil, diretso na din tamubon. Ano ra? Wala pa may nanunggan. Ako nanunggan kay... Nga! Asa. Grabe sa kay. Ganina na. Ready? Dili kanta ha. Dili kanta. Ready, set. Oh. Ay, muna ako binuwang sa akong mga friends. Madunggan na naman sa mga music, ay. Higa nga. Pero congratulations! Kay you got it! Wow! Murag speechless ko. Thank you lagi ako maingon. Thank you. Saan? Dala sa pandemic, dagan mo gitagi-agian, pero life must go on and be strong. Yeah. And kaning mga ingani nga mga show, muna makahatag sa ato og smiles, kagilok, at least mawadaan ang mga stress. Di ba? Tambal man na sa stress, di ba, Sas? Oo. Oo, tama. And then sa imong service sa katawhan, sana ma-bless pa ka mga efforts sa inyong barangay. Mas giatagan ta niya og di malimtan nga last part ay sa atong hot seat question.
Again, i-search niyo Sassy M Facebook, sa YouTube, subscribe mo Sassy M. And then sa iyang mga Facebook page nga giingon, please follow para mas mulambo pa gyud siya sa iyang mga endeavors. Paningot si Master Poppy kadyot ingon si Kata. Abangan next time kay para na pud sa mga babae para dili magmahay natay gwapo kayong i-hot seat next time. Multi-talented and ang akong iklo lang isa siya sa mga nidaog nga barangay gwapo sa atong siyudad. So next week ang Sabado na siya. Atangin ninyo akong poster ana sa Master Poppy Facebook page. Okay? Subscribe na mga Migs and goodbye sa inyong tanan. Yan. Thank you, Sassy M. Thank you. Bye.